Pare nga nakuha ng video nga ni Sayaw sa sikat nga dance craze nga Ting Ting Tang Tang. May pasabot sa sirkumstansya kung nga nung may pahigayon sila sa mga Sayaw. Anong report ni Nico Serino? Buha kini sa sulod sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Dakbayan sa Danao kundi makita ang pagpasundayag sa pari o mga sakristan at ubangan sa mga manimbahay sa Misa de Gallo. Ang video na post sa lain-lain na social media sites ug nakaani og daghang reaksyon. Ang pari sa mong video, si Father Dennis Cane Boltron, team member sa parokya. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV, gipasabot ni Father Boltron nga kabahin kadto sa caroling nga gihimo sa taga-parokya. Nanganta sila og Christmas songs ug giapilan lang sa dance craze karon. Katuyuan ni ini, makahipos og pondo alang sa church projects, labi na sa public CR diha sa compound sa parokya. Daghan na kuno ang nangreklamo sa kondisyon ni ini, gawas nga hugaw, gubauna og nagkinahanglan ng ayum-ayumon. Pure ang ako ang intention. Walay lain ang pagpanaygon, pagtuktok sa kasing-kasing sa katawhan alang sa pagtabang sa angay gikinahanglan nga i-improve sa ato ang parokya. O gusab, pagtabang po sa ato mga publika yung mga katawahan. Dugang ni Boltron nga walay laing tinguha ang pagsayaw, duyog ang maong kanta, nga bisan langyaw ang pinulungan, kabahin kini sa gugma. Ang caroling gihimo, humana sa Misa de Gallo. Kabahin sa makomento sa social media, kini ang masulti ni Father. Ilahan ang kuan, ilahan ang katungod kay we are in the state of democracy man. Huh? So, dili ta maka makapugong sa ilahang gibati. Basta, kuan lang ba? Labi na fundraising, basta para lang yun sa parokya, di madyo kong mauwaw o himo o mga activities diha nga. At least, ang tuyo para yun sa parokya. Pipila ka mga parokyano nga among hinabi, nakasabot ra sa intensyon sa maong caroling. Ganang iyahang pagpanaygon ipagi ganyan yung entertainment. Kay mga magina si Father, kailan ang mayanan niya. Siya ni Nindasig pagdaygon. Pagdaygon nato niya, iko niya ang mga tao malipay ang mga kay Pasko karon dili yung TikTok. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.